Naghatag daghang pamaagi sa pagkuniktar sa uban. Apan sa samang higayon, naghatag sa kini pagbati o pag-inusara, pagkupara sa kabulingon nga ito sa uban, o kakulang sa pagtagad sa tinuod nga espirituhan ng Panginoon. Ang daghang mga pressures or pagpitos sa edukasyon, panginabuhi o personal na kinabuhi, nagdala sa uban sa pagkahadlok, pagkagapoy, walay paglaong. Sa usa ka kalibutan na nag-awat sa individualismo o kaugalingong kagagbawan, daghang kabataan ang nagisod sa pagpangita o buhi na relasyon sa ilang pamilya o komunidad. Ang uban napasagdan sa ilang pamilya. Ang uban wala makagabi sa tinuod na pag-amuma o naghatag sa iyo ng mga desisyon tungod sa kawat mo o insaktong iya. Usa sa mga hagit ni ini ang gitawag nato ang depresyon nga miapekto sa mga kabatanunan. Apan karong panahon na lain klase nga depresyon nga migailap sa atong kailimbad. Ang naandan nato nga paglantaw may tungod sa depresyon nga usa ka bata na depress, gumikan sa pag-inusara o walay ka-istorya. Apan karong panahon na nakitay gitawag nga moderno depresyon nga bisan ang bata wala mag-inusara o daghang kaubad sa panimalay, ma-depress lang ihapon. E bisan kumplito ang pamilya o daghan sila sa panimalay, ang matag membro sa pamilya wala na'y panahon sa usa-usa, kay nabisi na sila sa ilang kaugalingon, sa ilang mga cellphone sunugan pang mga gadgets. Ang ubang membro sa pamilya nahiyagom sa sistema sa social media, nagabas sa mga daghang mga views, likes, reactions sa mga posts sa nagadaiyang social networking sites. Gusto mo punit sa mga tao na wala sila ilang, para lang sa ilang mga likes, views, and reactions, samtang wala usap nila nabantayin ang mga hinahinay na sila na-disconnect o napalayo sa mga tao na mas importante sa ilang kinabuhi, takip na ang ilang mga pamilya. Nawala na ang pagpakabana o pag-akiman sa ginikanan nga to sa anak o anak na to sa ilang ginikanan. Ang manunihon ni Jesus sa krus, nagdasal ka na to nga ang panagipusaw ang paghatag o bili sa pamilya. Tinahanglan ipatibabaw kung si Jesus mismo sa iyang labinisod na oras nagpakita o pugma o pagpagabana sa iyang inahan o sa iyang mga tinunan. Ikaw sa inahanglan maghatag sa makong pagpanggap sa atong isigataw. Sa pamilya, daghan ang kabatanunan nga nagkinihanglan sa ilang presensya, sa ilang mga ginikanan, apan sa lain-lain rason, sila nibiyaw o wala na matagal. Ang usa ka anak nga walay amahan o inahan, nga mugiya sa iyang espirituhanong kinabuhi, mas daling madala sa kasaypanan ang pulong ni Jesus. Nagtulong ka na nga bisan wala kita sa atong biological na pamilya, kita makapangita o espirituhanong
pamilya nga anda mag-amuma umamping ka nato. Ang simbahan, ang mga higala, o ang mga puutang katauhan sa komunidad, mahimong tinugdan sa maayong panaghiusa o panapang-alam sa kabatanunan. Sa eskwelahan o trabahoan, daghan ang naglisod sa pagpangita sa ilang direksyon. Tungod yan na may lamang sa gawang direksyon. Ang pulong ni Jesus nagpahinugtong ka nato na kita inangna magtinapangay mag-amuma sa atong isigkataw o maghimong kalibutan nga puno sa pagsinagtanay o pagtahod sa usa ka kalibutan nga puno sa kompetisyon o pagpangita sa kaugalingong kaharuhay. Kinahanglan nga ang espirituhanong panaghiusa maoy ipatigbabaw. Ang ugma nagipakita ni Jesus sa krus dili lang usa ka istorya sa kagahapon, kundi usa ka tawag sa kasamtangan ng panahon. Kita gitawag sa pagpukaw sa buhing panaghiusa. Ang pamilya sa Diyos na puno sa pagsinagtanay, pag-amuma, o tinuod na paghikumaay. Iniyo sa kapahinugdong na bisan sa pinakalisod ng kahintang. Ang Diyos, adunay plano, o buot siya na kita magtinapangay. Sama sa gibuhat ni Juan, ang kabatanunan, bitawag sa pagdawat sa ilang responsibilidad alang sa ilang isigkataw. Ang usa na panaghiusa nga puno sa tinuod nga pagpakabanaw, pagsinagtanay o gugma, mao ang tubag sa daghang mga problema sa atong kalibutan karon. Ang tawag ni Jesus nagpabiling nga buhi. Kita usa ka pamilya o kita may katungod o desisyon, obligasyon sa pagpakabana sa atong mga igsoon. Kung mag-uban kita, magtinamangay o maghigugmaay, mahimong kitang magdala sa kahayag, sa kasamtangan kalibutan nga puno sa kasamo o mga pagsulay. Ang kinabuhi, wala sa kantidad sa material na bahagi, kundi sa atong kapasidad sa pagpakita o gugma, pag-amuma o panaghiusa. Sa matag kapatagunan na makanong inintawa, iniusa kahagi. Mahimong ba ikaw na usa ka Juan nga andam mo dapat sa inahan na si Maria? Mahimo ba ikaw na usa ka Maria nga andam mo dawat sa usa ka anak nga si Juan? Ang uban, anaa sa imong kasing-kasing. Kung imong dawaton ang tawag ni Jesus, mahimo kitang usa ka tinugdan sa paglakong, pagpakabana, o tinuod nga panaghiusa diri sa kalibutan. Haligo malinto. Walay sukul ang buma sa Diyos alang sa iyang katawan. Masaligon kanunay mga ma si Maria ang ato inahan alang kanato ibumat sa karon ang atong mga pangamuyo alang sa atong mga paminahanglan ug alang sa kayuhan sa kinakabuk-ang katawan sa Diyos. O moingon kita ang akong pangamuyo.
Maria o Jesus, magdali ko na sa talikon, o kiusahan, talis sa bana o asawa, anak ko ginikanan, mag-ampo. Alam sa tanan kabataan o kabatanunan, aron ang grasya sa Diyos, magawag sa ilang kasikasin sa panglagang Jesus na atong manunuos o kang Maria, isip atong mapinanggaong inaha, mag-ampo. Ikaw pa ako, Diyos ko, lalo kibiyaan mo ako. Magkabagbato ni Brother sa Brother.